library para at least magamit. Dahil ba? Ang susunod na programa ay rated PG. What's up again sa inyo mga lagan? Good morning! So, niya na sa nagkaroon sa laing ride. Tuwing si Pitok. Pitok, mag-ingay! Di madungog Pitok, kayo kay ka. Alright, so napaguan ko na akong 5K. Sus, napakalakas! My God! Woo! Kanabang magpanglingi ka ba kay dakpan tag? Woo! Anyway, waman siya nadakpian eh. Kuha lang ko, baguan ba? Today is Wednesday, very unusual. Okay, weekdays niya nag-ride. Our agenda for today is magatod sa printer o gamay nga bond paper sa Kampagukbok School. And right now we're heading to Kuya Jael's resto. Kuya Jael. Bitok, mga unsa ta? Asa ta mga lakaw lang ta? Makala ka na, gilid. So, ni pag-transition. So, ayan, what's up? Kipanggutoman may pamahaw. Malit lang may shake and salad. Also, haging. Totoo, di naman diretso na may balik na ito. Hulingan na sila kay pagpipagkainita. No way. Oh, magtog ni Penny. Unya, lagi mo lakaw. Tusap ka diyan, sige lang to. Ha? Tara. Good. Good. Okay. So yan mga lagan, medyo dagasan challenges karong panahon na no. Okay, uwan manog kalit noon, time tong inita ganina, but anyway okay lang, padayon gyapon to sa pagtabang.
video eh. Na doon dali para at least magamit ninyo dayon ba. Kaya ang ride na mo nga supposed to be paraan ni nga project is karong Sunday. Yeah, ini-collect sa money, mag-set na sa mag-date ug kanos na ang kuan. Kanos na ami mag-ride pa doon dali maghatod sa unsa mapalit sa kwarta. Tama na siya. Actually, duha na siya ka printer. Ang sa printer is second hand. Yeah, gi-donate sa ang kauban nga Indiano. Ay dar ba naglistahan, ma'am? Pili na yung libro ma. Kaya na listahan. So man sa iya gi-donate ko na gamita. Gusto ka flat tire So amo gipaitaan ka ng kuan pa ka ng cartridge pa. Kay lisod ng cartridge ko. So ano siya? Ako sa brand new dyan lagi. Donate sa gihatag sa. Hindi ako kay akong gipakuha sa wa siya kabayad siya utang ba akong kuha sa Pila rin diri sa nabot. Bang money. Raj. Okay, ready. Happy birthday to you. 2 seconds later. Ayan, what's up again sa inyo mga lagan? So, sa pagkakaroon ni Joe Gamay may kay nangitabo, giuna lang gyud namo ang printer og anhin. Yun na ginamog ka ng dala diri ba kay kuan man good October 5 ang abli sa klase and need na sila nga mag-print og mga modules sa estudyante. So, ang among ginabuhat, giuna lang sa namo ang printer diri para bitaw nga mas maka-print pa sila and then daghan silang mabuhat. Kaning printer nga among dala karon is sponsor ni siya sa usa ka boss. And thank you kayo boss sa imuhang paghatag ani nga printer and glad kay mi nga naay usa ka tawo nga ni donate. Ang among ginapalit is mga rame na lang sa bond papers. And si Ma'am Gladys oh. Hi! Kau ba na sa work Coworker na before? ko sa una. Alright. Shout out, shout out. Hi! Thank you so much! Cebu Classic Riders! Alright. Wow. Alright, thank you ma'am. Bye-bye!